Ay, salamat. Dako-dako gyud ang gihatid sa ako ni Papang oy. Napupros na ko ani. Nagyaw-yaw mang ang unggoy nagyaw-yaw. Pura ang unggoy oh. Unggoy do ako mata. Nagyaw-yaw ihalang yuta. Ini pakuratan kami pakuratan. Ano tayo yuta? Ano daw ni yuta? Sa tang dungan? Imong yuta. Kaila sa rabani mo ka kabalo. Son, kanino be? Sa aging nara. Kani pati ni. Kani kailang kani pagkaon sa karabaw. Sa ko aligya ni Papa. What? Sa nani. Ako man diri magulang, sa ko man nigi dapat dako sa ako magulang. Kamagulang kaya lang magkakani. Kaya lang kani? Gusto ko sa kuha na magulang ko? Oh. Gusto ko juga na akong cute ko. Naku, ano? Tubo! Huwag ka kabalo. Nilahing torni. Ikaw labot na i-power ha? Labot ko power! Nagkidat man lagi. Ay, kabalo itong silang power karon. Na. Patay, nag-away gito akong mga anak ron. Tusan ako. Saan ani? Sa pura lagi oh. Boy, tama mo. Yung nag-away man mo, ibang balik mo na kay. Ako pa ning huli nun. Ano nag-away man mo dre? Ilagyan ko na akong yuta. Sa yuta. Kaya ko man diri magulang pang. Dapat sa ako lagi anong yuta. Dre. Ay, sus. Oh. Kapalo mo ipantagaan ta mo power. Ha? Giigo ko ninyo sa inyong mga power ngayon, mga buanga mo. Sa manggod pang. Diyan ko give power siyang hami-hami. Sa mga tauna. Ano mo no? Oh, ngato no. Oh. Tulo, dili dito gamiton to kay kumpiyansa. Ulit agud pang. No. Ga. Sa mga ko na pa mo. Na, tarawa. Siya man nanguna. Para namin power ni Papang no. Oh. Ko pwede lang pakita. Sa mga kinahanglan nga tarangon yung nagdala inyong power. Gago. Okay. Awa karon oh. Wala pa ko namatay. Nag-away na mo. Saan na lang ug mamatay ko? Wala mo ulang ninyo. Kani manggod pangod, dili pang manghod. Pawirang ko. Kani pud andi pang pakabulang, gikidlatan ko. Dili gud, ug mamatay gani ko. Wala mo ulang ninyo. May gani na.